trabaho ah. Hindi na taggabas. Saan naman eh? Ako nga gabas. Apoy, sige gabas, sige gabas. May asawa, di magpagabas. Gabas, ang nagkago yan eh. Huh! Tay, ako sa magandang ano, nangyihirap ka na ha. Bangis ako tre. Kita. Apoy, sige gabas. Huh! Apoy, asawa, sige nagbagulbol. Bagulbol, may trabaho. Sige nagbilangkad. Na lang magluto dia, ako pag magluto. Apoy, trabaho ah, sige paggabas niya, pagabot sa gabi, di pa kita paggabason. Parang paisa. Tay, dali na tay. Bangis ako tay. Nga naman, hindi man pagkabas. Ay, ambot na kaya ha. Ito mo, padulog. Ito naman mo dulog sa akong bunso. Kita na yan, hindi na pagkabas. Ay, narapod. May. May. Ka. Ikaw na huwag na kwan. Mayo ising gitog buno. Puno. Buno mga silingan.